Ano, di ka? Ay, sige, samok ba? Pamatay na eh. Samok ka sa animal eh. Bullshit yun dahil malas ang animal. Awa, salam! Nye. Awa sa daralab. Awa sa bagyat kay. Gusto sa dami niyo. Eh, gusto siya buang. Buang good. Awa sa daralab. Samo kay ikaw. Promise. Yo, what up? Kanang atong suwayan o kung saon pag sa pagpahunong sa uyab ni mga hangul kay og email. Tara. Ang email jud maayo. Atong pahunongon on sa mo kun email siya ba. Diyan sa kalab. Ano man na? Lab. Patay ko! Yatay. Ano ka? Basta ayaw sa lab. Ano man? Ano di ka? Matay ka? Baka ayaw mo ni. Kay Dabi. Parang sa biro ay yatay. Baka ano mo eh. Namatay ka. Atay. Weak mo kayo. Awa sa nimong oy. Daan magmalas dire yatay. Ano na gawas ko? Gahe. Awa dira mo. Ano mo naman eh? Uy, yan yatay. Awa lang. Uy, bugo. Dagon. Isti! Awa lang! Testay dyan! Ano naman ka? Ay, sisigsamok dira! Yatay juday! Baka alay ni mo duwa eh. Banga, tanawa lang nga. Yatay juday! Ano ka? Hawa lang gamot big yatay. Dam kag maalas. Ano ko na siya? Bugo sa mga animal. Pero nga lang. Awa sa day! Sige, kuha na yatay! Sa baa sa mga animal ay! Bullshit ko! Aba kayo, animal dyan. Awa sa lang! Di atay judoy! Awa sa dira labi! Awa sa bang? Awa ba nag-rank ba ako? Parang din na. Awa sa... Awa sa lang! Piste judoy! Atay ko. Atay. Awa sa dira lang! Ano di ka? Ay, sige, samok ba? Pamatay na eh. Samok ka sa animal eh. Bullshit yun dahil malas ang animal. Awa sa lab! Nakambang. Nye. Awa sa daralab! Awa sa bagyatay. Iski sa dami niyo. Eh, buang. Buang good. Buwan na ito. Awa sa daralab. Samo kay ikaw. Promise. Ito rin yan.
Pili ko na din yung sana ko. Drama sa animal. Awa sabi. Yan na, ito lagi ikaw nga. Bato na awa sa lab. Awa sa lagi lab. Diak tayo doy. Awa sa lagi lab. Bubu, Jud. Atay. Alam. Atay, matay na lang ko. Alam na. Deo na. Taro na. Awa sa bang. Sa lab, kabiyat lang. What's up, vlog? What's up, gatay? Ibu mas dua lagi, what's up? Ito naglayo. Yan ni. Awa sa lab. Awa sa lab. Matay na sa gani ko, awa lagi. Ano naman ka? Patay ka daw. Awa sa gani lab. Kuya ana lab. Uy. Awa sa lab. Di ahak jud eh. Awa sa lab. Ano naman ka? What sa kadiyot good. Sige lang, sige lang. Pili ko naman. Sure, ano. Lagi atin. Bagan kayo. Dan kayo? Yan. Patay ko, patay ko.